Good morning guys. Hello ni Ana Sadta karon sa atong balak sa kamatuoran. Sa dili pa ako sa among pag tan-awon sa among palibot sa akong gipuy-an karon. Mo ni among lugar guys. Mo ni akong nag-iisang apo. My name is Gabby. Ina bye-bye. Hello. Na hello. Hello. O karon guys, kumusta kitang tanan? Hinaot nga niya kita sa maayong panglawas o malipayon kita uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. O karon ako na sa mong pagadalitan sa akong mga balak sa espiritu sa kamatuoran. Larga, maestro. Ako mao ang sinugdanan sa tanan. Nga mao ako ang dalan ang kinabuhi o kamatuoran. Tanawa ako kay ako mao ang inyong ginikanan, ang yuta, hangin ug mga katubigan. Ana diri nagpuyo sa luag kong mga kayutaan, ang nagkalain-laing mga tanom ug mga kahayupan, ug ang nagkalain-laing mga isda sa mga katubigan. Sa hangin usab may naglupad-lupad nga mga kalanggaman. Ang tanan inyong mabuhat tungod sa akong pangalan, mahimo usab nga dili tungod kaninyo lamang. Kay ako lamang ang labaw nga gamhanan sa tanan, kini mao ang inyo nga pagahinumduman. Tungod kanako ang tanan maanaa kaninyo, kay diri kanako kung diri kanako kamo o kanunay nga motuo. Muhatag ako sa bisag unsay inyong gusto, tungod kanako o kaninyo ang tanan mahimo. Ang inyong kinabuhi kung kanako og itugyan, inyong kaugalingon ug unsa inyong gibuhat labaw sa tanan. Ako ra ang mahibalo unsa inyong magikinahanglan, kay wala kamoy mahimo kung wala ako sa inyong kiliran. Ang inyong tanan kung itugyan diri kanako, wow, mao kini diha kaninyo ang kalipay kung nga dako. Kay kung dili gayud ako magsubo, tungod sa akong gahom, daghan ang nagbako. Ang matuo kanako, dili ko pakyason, unsa ang gusto may tabo anaa dayon. Tungod sa inyong pagtuo sa akong mga gahom, nga maoy inyong gipagkalabaw kanako pinaagi sa pagpamuno. Wow. Dinhira ko kuton. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon. Kini ang igsoon si Aldarica Barbas ngayon. Bye. Bye.